mga binati o minahal kong matalom. Welcome to my channel, welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Samara. Today is July 29, 2024 niya. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mo lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang musanong, daghang put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Ako na ngayo po o naghangyo nga atong itry sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Ako na ngayo po nga atong i-discover kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buutan o maabtik nga Mayor Eric S. Pahulyo sa tibuok team Pahulyo aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom, guys. Kung nanginaot nga magkahayosa, magtinabangay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ikot pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod. Balikon ko ha sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo, guys. Importante jud ang usa ka investor nga sa usa ka lugar nga adunay daghang investor, daghang mga investment, daghang mga negosyante nga magtuko diri. Ako mang hinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Kay importante, guys, kay kung nanay mga investor, daghang negosyante, magsunod-sunodan siya. Anay mga mo-create na siya trabaho, mo-create na income, nanay economic cycle na may tabo sa usa ka lugar. Once again, Ikot pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod. Okay, guys, mayong gabi o happy Monday kanang tanan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, may adlaw mga binati o minahal kong Matalom. Nag-overtime ta, guys, kay nag-apas ta sa oras sa napay-apas yung mga umanato. Ikot pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ito this Monday, July 29, 2024.